Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Mukasta, at damot balasang akayat mong arman, Chip. At daaji paut. Kat inak to sarongkaran inton rabi ay. Uray siyak mo, Chip. At damot balasang akayat ko asarongkaran. Aya, ay sige Good luck kada taji paut. Na, Chip. Kat nukas kasano. Agidantan ngagkalaysa. Ayaw say. Sige. Double waiting ako nata. Ayos! Bukasta, agayat kamot kanyak jinggail. Sigurado ka kaday? Asaan ka nga agang angaw laang? Wen, kwarog. Agayatak kan ka. Iso asong batan kan. Kan sa anak nga agang angaw. Oh, no. Oh, yes. Really? Yes. Ay, ayaws! Yahaw! At ang girlfriend ko! Yahaw! Ngamne, Di na ko mapagsangitan, kwarog. Ang mga nusaktan naktumatkit di. Ay, saan kanto apagsangitan, Jinggail? Saan to apulaos? Maragsa ka na kiti dayta, kwarog. Ikarik, Jinggail. Ayatan kaging kat maudi nga anges kaw. Maragsa ka na unay, kwarog. Angam, apay nga asak ti sinong batam. Katadamot sa baling agar-aram kan ka. Gaputan nagagat ka nga agtrabaho. Kan amok asa anak nga agbisin no agasawa tanton. Na, asino day takahul-hulding hans ni Kwaraw Marikwanang? Ay, Jackman amaw. Kasla italaang mo't makitak day ta abalasang. Nay, agturong da dito'y tirsinam. Ay, kaada siguro gatangan da. Kagawad ko anang. Gumatangak man iti merienda. Ay, anya merienda. 1.5 asop drink kan tinapay. Ay, sige, mabit lang ta inak mga ladita rep itis of drink. Kwaraw, asino da ito'y kadwam anapintas abalasang? Iso ni Jinggail na natuyang. Kumusta kayo, Nana? Nasaya at balasang ka. Jinggal, apay ka di nga aghul-hulding hans kayo kin ni Kwaraw. Boyfriend mo? Wen, Nana? Ay, exaggerated. Apay adim makal tamatam anak hanggang iti imbaga day ta abalasang maray. Ay kwa. Awan mo kit di Mara. Oh, ato yan tikat gatangan nyo as soft drink kan tinapay, kwarog. Aw, ato'y matibayad kaw. Keep the change. Ay, agyaman na kano kasta. Ingkamain kagawad ko anang nanatuyang. Bye! Inkamin! Kaya ti katawa ang marituyang. Ay namaray. Kasladyak babatay ama ka girlfriend ni Kwarog iti napintas. Amuna mo't gayam ti agpili iti napintas. Kano ka di asumbatan nak? Nabayagan nga agdatdatonakan ka. Ay na, Jepot. Pasensyakan. Ngamadan ay ayata. Asinaw? Ni Chip Kwarog. Wen, ni Chip Kwarog tay ayata. Saan asika, Jepot? Apay nga ay. Basta, ni Chip Kwarog ti kayat ko. Period. Ay, erase! Pwere erase. Ni Chip Kwarog tay ayatak. Period. Pwere erase. Jipaut, nabartag ka kaday. Apay ikis-ikis ti panagnam. Agdiwur-diwur ka mo na magmag na. Huay! Apay! Bakit? Anong nangyari at naglaseng ka? Hindi ka naman ganyan na nagbabartak datay? Ang sakit! Napakasakit! Mahabdi! Sabihin mo sa akin, Jipaw,
Ano ang mahapday? Ang pag-ihimaw? Bakit nayuti ay ka? Salbag ka nana. Anya na yuti ay matasasawam. Anya nga ron nga iti bagbagam ang mahapday? Nabasta na nga ron, nana. Ang sakit. Ang sakit. Ha? Nabastid ka? Sino nga itinang bastid kan ka? Di Carla. Ha? Si Carla dyan sa laod? Tay nagpinta sa balasang anapo daw? Una na? Saan na siya tikayad na? Nudigat ni Chip Kwaraw. Una na? Saan na siya tikayad ni Carla? Nudigat ni Chip Kwaraw. Ang sakit! Ay, Kwaraw, naimbag tanda ka dito'y paraangam. Aw, apay ka din nana. Inak kumagpakan ka dagiti kalding kan manukaw. Eda ka di bagam? Nalagip ko lati di magas, tamalabsak mo ilada ito'y balaymaw. Anya ka di ti bagam? Ningaming jipaw, agsangsangit anasabat ko di kalmaan. Kadi na magkuno apay. Kitamaw ti kunana. Ha? Anya ti kunana ngay? Apay nagbartag ka nagsangsangit. Ay na, binastig ka no ni Carla di talaawd. What? Binastad ni Carla ni Jibaut? Wow, tawan kanot panagayat ni Carla kenkwana. Sa bali kanog ti kaya na. No kasta. Adda sa baling ay ayatan ni Carla. Amaw no asino tay ayatan ni Carla. Sino ka nungay? Yo! Yo? Anya ayaw? Sika! Ha? Siya? Siya ti ay ayatan ni Carla. Iso binastad na ni Jibaut. Exactly! O sige, Kwarog. Agmeriendata. Apag iso tiyo umay mo. Nagluto ak namin iti naimas a pansit. Uy, nagimasan Carla. Sapay ko mata magustom ti pansit ko, Kwarog. Ay, magustuak lang na iti pansit mo. Kulot-kulot. Basta si ka. Ket no paborito ti pansit. Nang runa no napinta sa balasang tinaglutaw. Talaga? Alangarod, agmeriendatan. Carla. Sakbay nga agmeriendata. Mabalin ka diti agdamag. O sige, Kwarog. Agdamag kalata. Agayat ka ka di Ay, ka... mon Kwarog! Ay, agayata ka talaga kan ka. Ha? Agayat ka kanyak? Apay ngay. Gaputa na simpot ka. Saan ka akas ka dagiti daduma dita apagay ayaman dala ang ti babae. Ha? No kasta, agayat ka kanyak. Juan, Kwarog. Apay, awan ka diti mariknam apanagayat kanyak. Adda! No kasta, agayan ayat na narudan. Ay, Di, ay. uray akalaystatan iti kabiitan apanawan. Anya? Nay, di ka di Kwarog di ta masabat ko. Nga da kadwa na babae. Sakit, naka-holding hands dapay. Ni Carla maut. Kagawad! Papananyaw! Inak di ta surong. Inak agsinger iti pautang ko. Hello, kagawad. Hello. Nay, naka-holding hands kayo mo't adwa. Agayan ayat kayo kaday. Ha? Eh, Ay, uwan kagawad. Agayan ayat kamin ka ni Chip Kwarog. Kayat kung agkalay sa kamin, iti kabiitan na panawan. Ha? Kat may sa kayo aninang Ha? Iyon samot kaya ti agninang kagawad. Ha? Ay, iisan man. Kayat ko Oy, Kwarog, saan ka de? inkamin kagawad. Inkami maki-birthday. Sige, panawandakan dito. Kamin, kagawad. Na, kasanuday jay. Girlfriend ni Kwarog ni Jingal. Sa ita, girlfriend namanan ni Carla. Di kagdanag jinggal. Umayak dita balayo inton malam. Sige, agor uraya. Dito'y ka na
tagluto ak iti naimas asi daag ta. Sige, Jingal. Urayin na. Kwarog? Sa dino ti ayan mo? Apay ang napigsa ti music di dayan mo. Sino dyan nangayapkan ka? Babae, Mat? Sige Bye. Umawag ak tumanan into madamdam Bye-bye. Asino ti kinasarita may ti cellphone mo? Ay, di may sa tanaw. Ala, o may kangarudan. Tagsasaho tayong amangan. Nag-iimas ti sagana ti gayem ko. Kumusta nga tan ngay ni Jipot anabastay? Jak meten makit-kita, Maray. Nalabit nga imadayon aga po iti pan nakabastid na. Ay, naliday ni Jipot. Idintaw tanikwaraw kat sobra-sobra ti ragsak na. Tadwa ti kaayan-ayat na. Ha? Anya ti kunam? Ha? Ay, ewan. Adaya imbagak. Awan mout. Dua ti kayan ayat na kunam mag. Kayat mo asawang. Dua ti kayan ayat ni Kwaraw. Kasano nga amaw? Ha? Kwa. Ay, awan imbagak kakasta. Sa bali manen tinagawata mo na kunak. Ne, kita mo. Dakarlakan kwaraw ti sumungad. Ha? Nakaholding hands damag. Maawata kaun Maray. Malaksig kini Jingle. Girlfriend na pa'y ni Carla. Ha? Hello, kagawad. Nanatoyang. Hello, Carla. Nagkuyog kayo mo kini Kwaraw. Agayan ayat kayo kada. Wan, nana. Ha? Sika lang to ay ayatak Jingal. Awanin sa balipay. No kasta, agkalay satan iti kabitan na panawan. Ha? Kalaysa? Wan, apay, di mo kayat? Ha? Ikwa? Kayat ko launay 5 ti baboy ko. Ha? Dagijayan ti maparti. Adapay baka ni tatang ko. Iso nga awanan parikot iti maparti. Kwa, Jingal. Iso aplan wentan ti agkalay sa kwaro. Una yan ni kwaro. Inilad na la itay di ta sofa. Nga nakaturog Na? Agurok pa yan. Carla. Arakupan ka man. Ayatan ka, Carla. Carla? Sino ang Carla ti binalikas na? Padasak man ti agimbestiga. Imaya, Carla. Tadadamagag ka. Anya day ta, Jingle? Agayan ayat kayo kadi ka ni Kwarog. Wan, kan umadanin ti kalay sami. Kasano na pasamak day ta. Kat agayan ayat kami ka ni Kwarog. Kan agkalay sa kamin. Anya? Nukasta? Linukunak ni Kwarog? Ure siyak. Linukunak mat ni Kwarog. Sa lawa sa walalaki. Hoy, Kwarog! Nakaturog ka pa ilaang dita sa fami. Bumangon ka dita! Apay aya. Ha? Jingal? Carla? Naamok akayan ayat mo ni Carla. Sa lawasaw ka! Ha? Ay, kwa. Damagagkan ka, Kwarog. Ay, ayatan na ka di. Ay, Jingal. Ay, ayatan ka. Anay! Tinungpanak mo tan Jingal. Kurang pay dayta. Ita, siyak mo ti agdamag Kwarog. Ha? Ay, ayatan na ka di? Ay, Carla. Ay, ayatan ka. Anay manay. Tinungpanak mo Carla. Sa lawasaw ka? Apay ka di nga agungot kayaw. Kat ay ayatan kayo matadwa. Anya? Jingal, Carla. Ay ayatan kayo adwa. Kat saan kayo nga isuksukat iti uray asinaw. Jingle,
luguban talaangan da ito a tao. Anay ka! Anay ka! Anay! Gusto na! Tinungpa-tungpadak mo tayo. Tinggal, ikamangala iti tali. Tairakad tani kwarog iti poon tinyugyo. Anya! Alam na, rukatan da kundi tao, Jinggail, Carla. Nakapigpig sa kayo mo tanadwa. Kasla kay la masuna. Ditam, anak karakad dita poon tinyog iti talungal daw. Korang pa'y dayta. Ay, rukatan dak dituin Pangasiyaw, di ka agdanag, tasaan kayon nga ay ayatan. Sana mabalin. Ikarom ti kinasalawasaw mo. Nagkuna ngamin kan ka, adwa kami nga ay-ayatam. Linoko na kami. Ay, rukatan da kaon, naktanga na kaon, pangasiyaw. Ay, jeep out, napambanog ka nagtartaray, ilamang nak. Apa yan? Agan ano ka, Chip? Da jingle kan Carla, kamkamatendak, tanakalibas sakit ti panangirakad da kanyak. Ha? Pinagsukot ko ngamin idaado iso nga inrakad da kasdusak. Ha? Binastagnak ni Carla. Tasika ti ay-ayatan na. Ita? Linukom lagayam? Saan na kami ang ilang mga? Aday tatan! Dino pa iti paglamangam. Masapulan da ka. Adda dito ni Chip Karaw. Ha? Umay kayo dito. Ay, unay ka matan jeep out. Tulungan ng kadi Nagpipigsa da kita babae. Kas dala masuna. Diya kita kabailan. Adda dito ni Chip Karaw. Ay! Umayo tiliwan. Ay, saan ka di jeep out? Tulungan na. Pangasay. Babaero ka ba't nga may Chip? Ay, agbalbaliw akong jeep out. Iswa tulungan nak. Diyak kaya ta matiliw dakdakarlakan jinggail. Diyak kaya ti mairakay. Ay, kwarog! Gundaway mo kuman ang makaasawa. Ngam sinayang mo. Husto nga minti maysa. Tano to sigurado ariribok itibiyag mo ti ipay na. Ala sigay! Dinan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag.